Ngunit sa mga anghel sa nagsibya sila, miabot na ang Mesaya. Kanel sa sinsipan, ang tanong sa kaumaan, lunod na mukha na ako kaya kawalan. Kung tapos sa musikero, likay sa simbahan, sayaw namin yun, aking pasulubong yun, ang yabot sa Jesus sa manulubos sa kalimutan. Kinaiyahan, saramba ikat ang lilag atong nabati. Ngunit sa mga anghel sa nagsibya sila, miabot na ang Mesaya. Kanel sa sinsipan, ang tanong sa kaumaan, lunod ka mukha na ako kaya kawalan. Kung tapos sa musikero, likay sa simbahan, sayaw namin yun, aking pasulubong yun, ang yabot sa Jesus sa manulubos sa kalimutan. Kinaiyahan, saramba ikat ang lilag atong nabati. Ngunit sa mga anghel sa nagsibya sila, miabot na ang Mesaya. Kanel sa sinsipan, ang tanong sa kaumaan, lunod na mukha na ako kaya kawalan. Kung tapos sa musikero, likay sa simbahan, sayaw namin yun, aking pasulubong yun, ang yabot sa Jesus sa manulubos sa kalimutan. Yabot sa Jesus sa manulubos sa kalimutan. Sa ngalan sa mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Ni anata sa ika-8 nga adlaw sa atong Misa de Gallo, nobinaryo para sa kapistahan sa pagkatao sa atong Ginoo. So far, kinsa man ninyo ang perfect attendance? Taas ang kamot. Di man kay daghan, wa man katunga. Kinsay first time pa nakasimba? Punin ninyo ugma, haron mo makabot sa purgatorio.
Kamong nakuan, naka-perfect, kuan na mo, langit na mo. Pwede na mo mabanla sa baha. Ay na mong kahadlok. Atong iampo mga igsoon ang atong kalibutan nga unta maghatag yod og sakripisyo para sa pagsunod sa gitanyag sa Ginoo nga kaluwasan. Ay moon gyud unta nilang model labi na sa atong mga leaders ang kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagis pagpamalit sa mga slots, iampo usab nato nga magmaayo ang ilang panglawas o mauswagon unta kanunay ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos sa kalikasan, himaya sa kalikasan. Ang iyang katawan karunang bayan, ang Diyos ang alay na naon sa yuta. Ginoong Diyos langit tunghali, Diyos sa amahan, mga alagaw sa alala.
magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios sa pagpalandong namo sa nagakahiduol ng pagkatao sa imong anak nga nagpahiubos sa pagpakatao gikan ni Maria Birhen ug sa pagpuyo uban kanamo nangamuyo kami maluoy unta siya kanamo nga imong dili takos nga mga alagad. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Malakias. Mingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ipadala ko ang akong sinugo pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit moadto sa iyang templo ang Ginoo nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy moanhi og magsangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay molahutay sa adlaw sa pag-abot niya, kinsa may makaharong inigpadayag na niya. Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw ug sama sa isog nga sabon. Moanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. Unya maghalad sila sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad nga dad-on sa katawhan sa Huda ug sa Jerusalem ngadto sa Ginoo makapahimuot na kaniya sama kaniadto. Ania ipadala ko kaninyo si Elias ang propeta. Anus apa moabot ang adlaw sa Ginoo, ang dako ug makalilisang nga adlaw aron pagkabig sa mga kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak ug sa kasing-kasing sa mga anak ngadto sa mga ginikanan. Tingali unya moabot ako ug muhampak ug kamatayon sa yuta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ihangad ang inyong mga ulo ug tanaw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Ihangad ang inyong mga ulo ug tanaw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Ipakita kanako o Ginoo ang imong mga paagi, ug tudloy ako sa imong mga agianan. Aga kakudya sa imong kamatuoran, ug tudloy ako. Kay ikaw ang Diyos nga akong manluluwas. Ihangad ang inyong mga ulo ug tanaw, kay ang inyong kaluwasan haduol na. Maayo
tarong ang Ginoo. Sa ingon ini nagapakita siya ngadto sa makasasala sa agianan. Nagatultul siya sa mapobsanon ngadto sa katarong. Nagatudlo siya sa mapobsanon sa iyang agianan. Ihangad ang inyong mga ulo ug tanaw, kayang inyong kaluwasan haduol na. Ang tanang mga dalan sa Ginoo mayog makanunayon. Alang kanila nga nagabantay sa iyang kasabutan ug sa iyang kasuguan. Makigigala ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya. Ug ang iyang kasabutan aron pagtudlo kanila. Ihangad ang iyong mga ulo ug tanaw, kayang iyong kaluwasan haduol na. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na og nanganak siyag lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan og mga paryente nga maayo gayod ang Ginoo kaniya og nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na kasimana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonyas sa pagtuli. Ila na untang hinganlan siyag Zacarias ang ngalan sa iyang amahan. Apan miingon ang iyang inahan, ayaw Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni ining ngalana.
Unya misinyas sila sa iyang amahan aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias og misulat Juan ang iyang ngalan. Og nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias og gidayeg niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan og mikaylap sa tanang kabungturan sa Judea ang balita mahitungod niining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati niini og nangutana unsa kaha ang kaugmaon niining bataa kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang kahimtang ni Zacarias, amahan ni Juan, nga magbubunyag, dunay nindot kayo nga pagtulunan nato, nga matag supak nato sa gustos Ginoo, dunagyoy mahitabong dautan sa atong kinabuhi. Niya matag tuman sad nato sa gustos Ginoo, doon na say maayong mahitabo sa atong kinabuhi. Lingiyay mong tupad, ing na maayo ray nahitabo nimo gahapon? Na maayo ra? Way daotang nahitabo nimo gahapon? Ug gani pasabot gahapon, kuyog nimo ang Ginoo, nagtuman ka sa iyang sugo. Muna, pagsupak yun ni Juan, ani Zacarias, pag-ingos anghel, magmabdos imong asawa, nga tiguwang naman kay sila, ingos Zacarias, saon ako pagtuo, nga tiguwang naman kay mi? Ingo ding anghel, maamang ka. Naamang siya. Karon nga nanganak ng iyang tiguwang nga asawa, nakaanak gid sila, nahinumdom si Juan, si Zacarias, nagiingnan siya sa anghel, nganlan mo Juan ang bata. Ang iyang mga silingan mo, may ilang kultura nga ihingaan dayon sa mga sikat-sikat nga ngalan sa ilang kaliwat. Zacarias ang ingan, kasi siya may kinasikatan, pari gud siya. Pero ni supak ang inahan, ningon Juan ang iyang ngalan. Pagpangutana sa nila ni Zacarias, Juan ang iyang ngalan. Never been heard. Tungod kay ang Ginoo'y nagsulti. Pag tuman yun ni Zacarias, nakasulti dayon siya. Lilingiyay mong tupad. Yung nanakay maintenance. Napila kabuk imong maintenance. Kana, kay nasakit ka, pasabot na masinupakon kas Ginoo. Unya, maayo rasad ka kung musunod na kas Ginoo. Muna'y healing, tinuod nga healing. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon diri, ang Ginoo moabot, pero inigabot niya, limpyuhan niya ang mga kasing-kasing. Labi na gyud ang kasing-kasing sa mga pari. Ang pari, limpyuhan. Aron inighalad kuno, mahimo nang makapahimuot sa Dios. Kana ding muhalad tas Ginoo nga hugaw tag kasing-kasing, dili din na makalipay sa Ginoo. Bisag limpyo patagnaong niya atong kasing-kasing hugaw, ang Ginoo di malipay. Mas may paghugaw tagnaong limpyo tag kasing-kasing. Kanang magpakulor kasi imong buhok, imong kasing-kasing limpyo o hugaw. Labi na gyud isunod nimo kiskis imong kilay, sama na, limpyo o hugaw.
imo pag yung usbon ang color sa imong naong, imong papution, imbis brown. Unsa may imong kasing-kasing na limpyo, hugaw. Sama mo diyan, nangaamang na mo. Kada nato supak lagi sa sugos Ginoo ug sa iyang kabubuton, mahugaw gyud ang atong kasing-kasing. Nya imong koloran imong buhok nagikoloran naman as Ginoong daan ni supak na kas kamatuoran. Labi na yung imong pakapinagkiskis imong kilay. Nya badlisan pagid nimo, wa na supak na ka. Wa na ka nagpuyo sa kamatuoran. Punan pagyod nga magpalaygit ka kay aron di na jud ka manganak na ni samot na gyud imo na Ginoong giputol ang gihimos Ginoong ugat. Mag-inom pagid anang pills, aso, samot na yun. Mangabit pagyod, tiwas, ana, ngabit na. Mangurakot pagyod, flood control, bastila, daghana na. Magdumot pagyod sa iyang igsuon, kay nag-ilog sa katigayunan nga binilin, tuana, patay ka diya. Niabot na lang Pasko, apagid mag-uli, kaya to apay kasong giatubang, hala. Nya manimba dayon magsigig luhod-luhod Ginoo kaluy itaw ko Ginoo mo-offer ko nimo og balls para sa gratitude og petisyon. Ginoo sa may imong gratitude nga buhi pa ko, unsa may imong petisyon patya ng animal kung igsuon. Uy, di na makalipay sa Ginoo oy. Di ba? Unsa karoy gipasalamatan sa atong mga politicians labi na gikas presidente hangtod sa mga barangay officials na karon sila gipasalamatan sa Ginoo. Ha? Ang mga taga DPWH, ang taga Congress, taga Senado nga naputos ron sila sa mga batikos. Nakaroon sila gipasalamatan sa Ginoo. Og labaw tanan, kitang mga tao nga naigos baha, naigos linog, nawagtangan natas budget para sa atong PhilHealth. Ana nakadungog og nakakita ta niining mga ghost project. Makapasalamat ka atas Ginoo sa inyong paminaw. Ha? Ambot lang. Kinsa dinhing mga asawaha nga nagsigi jog pasalamat aw bisag karon lang buntaga nakapasalamat mo nga buhi pang inyong bana. Taas ang kamot. Jutaya nakalitan. Kinsa ninyo dinhing mga banaha nga pagkakita nimo sa imong asawa nga naglihok-lihok, nakapasalamat din ka sa Ginoo. Taas ang kamot. Ay pamakak. Sus, upat ra ka buok pastilan. Laktod pagkasulti, wa nagay klaro atong kasing-kasing. Wa na'y klaro. Mao na renewal, palimpyuhan nato sa Ginoo. Ug ang mulimpyo nato mao sad ang pulong sa Ginoo. Mao na si Maria gihigugma gid niya ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mao ra gyud makalimpyo nato. Inigingos Ginoo palit mog slat. Pulong man sa Ginoo palit og slat. Kisa man ang pulong. Nya mosunod ba na dili? Ang amag di mo mosunod nga inig dinhi simbahan inig misa, ako man maoy mouthpiece sa Ginoo. Nya ang Ginoo may nagingon ako baligyaig slat nako para unsa man na Lord para na sa inyo mga panginahanglan. Unya ningon man ang Ginoo ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. O di igpalit ni mog slat mura ra sa kag nang hatag ngadto sa kabos. O kinsa may kabos ang atong parokya na wa pa mahuman atong bell tower napatay himuonong CR anya ato pa nang ilisan atong mga bangko mga bangko nato in town giagay ay nagmaayo nya maghimo patag kumbinto kay kalusnoo na atong kumbinto atong CR way klaro wa gaytay mga social hall diri nga arang-arang ato ganing choir mga buutan ra ba kay nignaw na mura gitaon sila gisod sa prisuhan diri ra sila luyo ng higda anang bot nakabanig ba ka ni sila nindot ra ba kay nigtingog
May dugay pa ni sila mga matay. Pero na nagligdas lang taon diha, ya, hugaw kayo. Mao hinaon mura sa silang na tao sa pasungan. Mga igsoon, kabos. Nya naapatay mga kabos rong tabanganan. Atong slot nga DPR kanang tukurag balay. Nay nang-apply na to mga 100 na nakabuk. Ang ato rong DPR makaabot ron siya mga 42 ka balay siguro ang ato matukod. Makasugod ta karong human sa Christmas kay niingon ang atong contractors nga amo usang bisitahon pa der kadang tanan ninyong nalista anamo na mo bisita kay haron ma-estimate yung unsaon pagtrabaho ana dili sayon ba dili basta-basta nga ditsuon lag buhat una kabusta pero mahimo tang dato basta mosunod tas Ginoo muna si Maria pagsunod gid niya sa pulong sa Ginoo, nahimo din siyang labing bulahan sa tanang babay. Si Zacarias pod, pagsunod gid niya sa pulong sa Ginoo, hastas Isabel, nahimo sad silang malipayon. Gani sa tong ebanghelyo, nagdaig si Zacarias sa Ginoo. Ngilingay mong tupad, ing nakadaig kas Ginoo tungod sa akong naong ing na pagkakita nimo sa akong naong nakadaig kas Ginoo ay ang uban nato dayog ingon nga man sad ni siya nga gibuhat man is Ginoo yawa manig naong no ayaw pasabot kung tan-aw nimo sa imong tupad yawa naong ang problema naa nimo hugaw ang imong kasing-kasing. Mao na ang imong mata hugaw sad. Daghan kag sala ba? Daghan kag sala. Tingali naani mo ang mga kalagot, nya kanang tupad nimo usa na sa imong gikalagutan, mao na magtan-aw kas naong magkusmod yung ka. Pero kung naani mo ang Ginoo, unsa may gingos Ginoo? Higugmaa ang mga makasasala kay nianhi ko para sa mga makasasala. Inikakita nimo sa imong banang nangabit, purti nimo makahigugma makaingka di arag yung gihigugma sa Ginoo. Luspad na kaignaw. Di ba? Gihigugma ko sa Ginoo ang mga makasasala. Nga ikaw sad banab, tan-aw nimo sa imong asawa, purti sad kabakakon, yaw-yawan pa kaistanan, inigbuhat niya na sunod sa una maglagot man ka karon makaingon jud ka nga kani siya gihigugma ginis Ginoo kun ako pa lang ani gipatay ko na niya Ginoo pa ko pero kani kay buhi pag higugma ginis Ginoo kinsa man kong mosalikway aning panuway dako di imo dai sa higugmaon nya malipay na ka Lord nagkausa na ta karon higugmaon jud ni nako ningon ning Ginoo gaksag maayo igakos nimo mohunong nagtabi adi mo to soy ano yung asawa ba? Magyaw-yaw? Gaksa. Magyaw-yaw pagod, piita yung mayo. Asas. Awa ko kasuway anas madre ha, pero ako lang nang gi-imagine. Ako lang nang gi-imagine. Kamusad, basig magtuom. Ako na lang gi-advance daan ba? Basig ito, lapadir, kasuway, di tingali si Ana. Sa una, katong, nanguyab pa ko sa una. Uy, nakauyab, akong napo kabuok sa akong kinabuhi before ko nisod seminaryo. Naam sa panahon mag-away-away, kung ano yan, epektibo na, epektibo. Labi na yung tamparoson ka, nga inigtamparos ni mo, maingon ka, sakit-sakit sada, samot manong kagkagwapa. Ang sunod kurot na lang, no? Kana bang kusi, nga dili ipadot, kurot. Nga imos ang baslan og hikap, hilong dayon. Kasunod tuig, bunyag na sad. May kinasal, okay ra kay na. Magpabunyag sa diri, wa man sa mga kasal. Hugaw, kasing-kasing. Mao na ang kaluwasan di ay tinud-anay. Mahimo ra gyung nindot kung kita nagsunod sa pulong sa Ginoo. Muna ang kanang pag-abot sa Ginoo kulba man kay nastanan
Pero unsa may gisultis Ginoo diri sa atong ebanghelyo asa Salmo responsorio, ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw kay ang inyong kaluwasan haduol na. Kinirong nang hitabo sa kalibutan, gubat, kaning sige aning atong mga korupsyon dinhi. Ngilad biya kay ni nato tan-awon, pero limpyo lang tag kasing-kasing, makaingon gid ta haduol na ang kaluwasan. O kinsa may makaluwas nato, kining mga buangon natong mga leaders. Ngano man sa ilang pagpaantos nato, gitagaan tan lag gidakdakan tan nila cross, kun ato lang ning pasanon ang atong cross maunay makapa langit nato. Unya ang solusyon sa daning ilang kabuang karon, labi na ni mga bakakon kay nato mga leaders, kani mga ato mga leaders nga mura bitaw silang nanga-adik nagmaayo aning gahom, aning kwarta, o kaha nanga-adik sa drugas. Kanang nagtuo sila nga inigsulti nila, di ta kasabot nga namakakragid sila. Kanang mga lidera, kung ato na silang higugmaon, nya ato ragid pasanon, nya magpraktis ta sa mga buhat sa Ginoo, mawara pud na sila. Mga wara na, igsunod ng eleksyon, wag na sila. Labi na gyud magkahiusa ta, nga di na kita mo elect og mga taong sama ana nila, og mga related ana nila. Mga wara na sila. Nya di na sila ka mawa inig eleksyon kay manikas gyud, mga matay ra na sila. Di ba? Mga hogs pampang, mabangga, makras, atakihon, mga matay na. Natanawa imong tupad. Ingna nusa ka mamatay. Ingna. Nya maingon din na siya, ikalay una. Kung kulbaan gani ka, pasabot, buangon ka. Og malipay gani ka ngayon, ikay una, pasabot, mauna ka ngadtos langit, mauna kag kasinati sa tinuod nga kalipay nga langit nun, malipay gani ka, ang imong kasing-kasing naanay Ginoo, naanay kaluwasan. Sige, katong malipayo ng mamatay, manindog ta. Atong ipadayag ang atong pangamuyo. Mga igsoon, ang Dios nahigugma kanato og naghatag sa mga maayong butang, labi na ang kaayuhan sa lawas ug kalag. Uban sa pagtuo ni Zacarias, moingon kita, Ginoo sa imong gugma dungga kami. Ginoo sa imong gugma dungga kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan o sa gobyerno, sa tinuray mo padayag sa kamapanguron sa Dios, pinaagi sa ilang mahigugmaon o malahutayong pag-alagad sa katawhan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong gugma dungga kami. Nga pakabililho nato ang atong Kristohanong pangalan ug dignidad, ug maningkamot nga mapuy-an ang atong mga panaad sa bunyag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong gugma dungga kami. Nga ang mga pamilya magbago sa ilang gugma, kahiusahan og suporta alang sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong gugma dungga kami. Nga ang mga masakiton makabaton og kahupayan og kalipay, tungod sa mga pag-ampo o mga pagdasig sa ilang mga kabanay o mga kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong gugma dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong gugma dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, inaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong gugma dungga kami.
nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong gugma, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makasulod na sa puloy-anan sa atong langitnong Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong gugma, dungga kami. Makagagahom og maluluyon nga Amahan, dawata kining among mga pagampo nga sa mapaubsanong kasing-kasing among gituboy kanimo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad nga maoy kahingpitan sa among pagsimba sa Dios, makapuypoy unta kanimo aron sa ulogo namo sa putli nga kasing-kasing ang sinugdanang mga adlaw sa among manunubos, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta
uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahidangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos. Santo, Santo, Santos. Iyong Diyos ang nakaunang. Diyos ang nakaunang. Iyong Diyos ang nakaunang. Diyos ang Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo,
nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, human kami mga busog sa langit nong gasa, ihatag ang imong kalinaw, aron samtang nagsiga ang among mga suga sa pagtuo, maandam kami sa pagsugat sa imong umaabot, nga hinigugma uyamot nga anak, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalimpyo nga Diosnon. Atong kasing-kasing malimpyo. Ang buhaton lang gid nato magsige lang tagsunod sa pulong sa Ginoo. Karon ato na sang himuon ang paghalad sa atong mga gratitude and petitions. Linya na, upat ka linya. Diri duha tagsa sa dito skillet. Murag linyas pangalawat. Angels sing heaven on high, sweetly singing all the praise, and the mountains in reply echo back their joyous strains.
Masipang pakpak sa tanan nga ni offer. Praise the Lord. Manglingkod tas makadiyot. Sa makausapa atong pasalamatan ang nialagad nato karon, ang ato mga kapulisan, ato mga barangay officials, barangay tanods, ato mga medics, atong LGU, ang ato sang PIMAG, nga naa dihas gawas, ang ato mga Eucharistic lay ministers, usherates, love offering assistants, ang atong mga sacristans, parish personnel, atong IT, ang atong SOCOM, ang atong lectors, salmista, o ang atong choir, ang El Elyon Choral, gikan ni dito sa parokya San Vicente, akong parokya sa una. Unya, ang tanan nga nihimo sad ganiha sa formal offerings, panahon sa offertory, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. and Mrs. Gilbert Casian Rosario and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Nya padayon tag pamalit og slots, mao ni ang atong update, ang atong grace. Niabot ang atong halin og 103,255 ka slots, naapay 596,745 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 296 na sad ang atong nadawat. Ang atong PPSC para sa atong mga projects dinhi sa atong parokya, niabot ng atong halin og 81,107 ka slots, naapay 18,893 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 187 na sad ang atong nadawat. Ang atong DPR para si Toko na itong mga balay, ang atong natigom niabot nag 25,033 ka slots, equivalent na ni og mga 42 ka balay pohon nga atong pagatukuron. Iampo nato nga magmalampuson ang atong pagtukod ani. So masipang pakpak alang sa tanang namalit og slots. Salamat kayo. Ikak, kinsa naman ninyo dinhi ang nakahalad na sa inyong edad, taas ang kamot. Uy, daghan-daghan na. Very good. Punay pag ginakaroon, kaya wapa mo kaabot og 1/4 sa nakahalad, basig manghunong ng inyong mga edad sunod tuig. So, kutob ra ni sa Pizza 25 ang atong pagdawat sa inyong mga ikhak. Karon ang atong mga luwa, manghatag na po na inyong envelope. O nahuman na mo, og hatag sa ikhak, dadi sa tong inyong mga kaubas balay o mga silingan, nga tan-aw ninyo murag wapagyud kahalad sa ilang edad. Unya, nagsige patagdawat og mga donor sa atong lead wall, kutob ni sa vigil sa kuan. Ugma sa vigil mass ang atong lead wall. Tag 50,000 ni ang iyang abang, ambot og mapunan tingali na gamay kay ato man gipa-extend og jutay para sa atong vigil mass ugmang adlaw. Unya, ipanghatag lang inyong donations diha sa ato mga lamisa igna nga para ni lead wall na renta. Ang schedule nato ugmang adlaw, Misa de Gallo yapon katapusang adlaw sa atong Misa de Gallo nya inig kagabi alas 9 sa gabi ang atong Christmas Vigil Mass. Mas nindot sa mo attend mo ana nya inig ka December 25 ang atong misa alas 6 sa buntag, alas 10 sa buntag, alas 12:15, alas 5 sa hapon o alas 7 sa gabi. Mao sa na atong schedule inig ka New Year. Padayon mo support sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Sige lang gyud mo view, like ug share aron mag-anam og kadaghan ang atong mapaambitan. Ang timailhan nga ako ng channel ang number of subscribers niabot ni ron og mga 280 ang 1,000 ang atong subscribers. Makatabang sad na kay maka-income sa tagamay sa atong parokya. Salamat kaayo. Manindog na tangtanan.
Dili ko kasiguro kung mapaigo ng lugaw nga tong giandam, so kamong dili makakaon og lugaw, ayaw lang sad mo pagyaw-yaw ha. Pauli lang yun mo nga malinawon aron dili mawagtang ang inyong grasya. Nya sad og tan-aw ninyo nga nauna mo didto, ayaw lang sad tagurhaag da ang lugaw aron nga matagaan sad ang gasunod. Salamat sa ato mga lugaw committee. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaang sa kaninyo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.